Sa video nato karon guys kay magluto di ko gulaman diri sa bukid. Kay lami na pud ikaw og gulaman karon. Init jud ang panahon kay init man sa amo magpalamig na pud ta sa atong ulo. Unya nagsugod na ta sa paghiwa-hiwa diri sa mga gulaman. Ni Dol di si partner galantaw sa akong gibuhat kay nangahiwi man lagi akong paghiwa-hiwa diri sa mga gulaman. Hipadayon na lang nato kay hangol man ta og gulaman. Bahala na lang og nangahiwi na diha. Karon atong ibutang sa pitsil. Di ana ang atong nabutang sa pitsil mga guys o. Og mao ni ang black gulaman. Unya lagi mga guys na wag tang ang kutsilyo nga akong gamiton. Ambot og asa to. Ug karon ipadayon nato ni sa paghiwa-hiwa. Isunod nato ni ang red gulaman. Di ana lagi tay nahiwa sa red gulaman mga guys. Gibutang nato sa pitsil. Unya mga guys isunod na po nato ni pagluto ang green nga gulaman. Balik mo yung panak mo eh. Labiya, ako ang gana kayo. Hulang ko biya ha. Nya, mag-video ko. Mag-ana ko biya. Mag-hulang. Bia! Bia, sigalik! Sorry, kuno dyan. Sorry. Kadali lang day ha. Makakuha lang ang duha ka buok day. Okay na. Ali, kamusta? Book day po. Ala, pagbuhat, wala pa po. Sa bandi mo nga ang iring ani oh. Bigtan na siling. Nay ko ano? Sa pinggol. Matatong ang apyo. Dako bito ko ano man, dako sa kayo. Ano po? Dito yun nang Babalo sa kay gukod-gukod na skuan. mo na yung ringon. O kana. Kay naluto naman ang green nga gulaman mga guys. Nagpabugnaw na dayon ta. Naapod diri ang yellow nga gulaman. Pagahion lang usa nato ni. Unya ni gawas lagi ko mga guys kay naa diri si partner. Nagbuak sa mga butong. Murag iyaha gid ning assignment karon. Naluoy ko sa dagway ni partner. Isagol lagi na sa gulaman ang butong nga gibuak ni partner. Padayon lang diha partner kay makakaon ra lagi ka og gulaman karon og sa butong. Maunay buutan. Nilabay na lagi ang pila ka oras mga guys. Nahuman na nako paghiwa-hiwa ang mga gulaman. Ug mao na ni ang atong gulaman karon. Tan-awa ninyo, di ba nindot kaayo ang atong gihimo nga gulaman karon? Pwede na lagi ko mamaligya ani. Unya, unsa man mamalit mo? Gibutangan na lagi ni sa ice mga guys. Bugnaw na kayo ni atong gulaman karon. Unya, nabutangan na po ni sa mga butong, sa condense ug sa evap. Gidugangan lagi di ay ni sa tubig sa lubi mga guys. Mura na hinon siya og natab-ang. Pero naaray solusyon ana mga guys. Dugangan lang po nato sa kamay. Lami na kayo ang atong gulaman diri karon. Hapit na lagi ni muawas sa sudlanan ang atong gulaman diri karon guys. Tungod sa kadaghan. Lain-lain nga color, lain-lain sa flavor. Kalami!